May adlaw kaninyong tanan diha. Ako kini si Fanilet. Ani ako ning tubangan ninyo kay aduna ko'y gamay nga hangyo, no? Oh no! Kinsa man to mga Bisaya diha nga adunay malumong kasing-kasing nga anda mo tabang sa mga taong nanginahanglan sa makanako. Ako karon naa sa inyo atubangan tungod kay aduna ko'y problema, no? Kini akong problema gamay-gamay ra jud hinuon po na dili ni siya financial, no? Dili ni bahin sa kwarta sa mga taong adunay malumong kasing-kasing or humok o kasing-kasing nya andam bitaw mo tabang, no? Bisan no sa gamay ra nga butang ba sa mga adunay internet diha, mga amigo, mga amiga, aduna manggug ko'y YouTube channel. Musod taning vlog ba kay magpamasin ta nga basin mo ra ni makaluwas na to aniyang kalisod sa panahon karon. Kay aduna man ko'y nakita gud sa mga vlogger nga perte ng hayahay na kayo nya kana lagi pong maglaway ta ba nga nakakita ta silahang estado silang kinabuhi karon nga hayahay na mo nang mosulod ta ning pag vlog bisan og lisod dili lalim hunahuna ray labing dalia hunahunaon nga mao ni ngani ang content ngana nya sa dihang mag sugod na kag vlog na mura magag blanco hinuon samot nang wa kay tarong nga content sas mao nang ako karon nga nanginahanglan lagi jud ko sa inyo hang gamay tabang bisag inyo lang unta kong tabangan ginagmay ba niini akong YouTube channel, mag-subscribe mo sa akong channel. Unya kanang naay labing maayo pod ug mutan-aw mo sa akong mga video kay aron musaka ang watch hour sa YouTube. Inyong search akong channel nya inyong i-play all ang akong mga video. Bahala na gud kung dili ninyo tanawon. Tabangi lang ko ninyo nga musaka ang akong watch hour, no? Yung watch hour ginaw problema karon. Labi yung lisura. Kay kini akong watch hour manggod mga amigo, mga amiga. Niabot na kini og 1,300. Sa unong mga adlaw na akong pagbantay-bantay, nasani ba nang hius-us sa hinuon ang gaong watch hour? Labing dako magnawa inoon. Ang 1.3 nahimo na hinoong 1135. Ang akong subscriber okay na siya, niabot na sa 1,000. So nakapasar na ko sa isa ka requirements. Ang kulang na lang yun ang watch hour. So sa mga adunay mga humok nga kasing-kasing diha, no, adunay mga internet diha nga paspas, gahiniin taw po ninyo gamay nga tay mga hong channel. O aduna mo gusto nga ipabuhat nga kana ko pong makaya pod naho ahong buhaton, ahong i-vlog. Tabangi lang dyan ko ninyo nga musaka niyang watch hour. Labing paita. Lisod yun. Mura bitaw musulod kag relasyon. Nga na kalisod. Pero sige lang kay nga na man gyud nang kinabuhi. Muagi man gyud tag kalisod una usa ta mahayahay kung kaluy-an tapuhon
Tabangi lang ko ninyo mga amigo, mga amiga, no, nga makabot na to ang atong pagka-monetize sa YouTube. Makapasar ta nining iyahang duha ka requirements nya. Maora man to nya. Daghang kay salamat sa inyohang pag tan-aw nini akong hangyo sa ako ang channel, no. Unya tagaan ninyo unta, tagaan ninyo pagtagad ng akong hangyo, mga amigo amiga. O maora man to, daghang salamat kaninyo. God bless you all.